Og ningon sa din si Ronald, good afternoon Pastor, mangutana ko Pastor, aduna bay maluwas nagsimba sa adlong Domingo kung Sabado ang adlong ipapahulay sa atong Ginoo. Actually, igsoon, walay adlaw nga mangluwas. Okay? Walay sugo nga makaluwas. Bisag asa nimo basahon sa Biblia ang sugo nili makaluwas. Kundi man gani makaluwas ang sugo, sama sa Sabado, samot na ang Domingo. Pero sugin lang ko kamo, ang makaluwas dili ang sugo. Ang makaluwas ang nagsugo. Okay? Busa, bantayan nato ang sugo aron luwason ta sa nagsugo. Ang kaluwasan igsoon imo makaplagan diha lamang kang Kristo sa grasya sa pagtuo, no? Unya dili ni siya paliton, wala na siya hagui, Epeso 2:8. Pero sigun lang ko kamo ang pagbantay sa kasuguan bisan nga dili ni siya makaluwas, mauni ang tulumanon sa mga taong naluwas na. Okay? Mauni ang gitawag natog epekto sa ilang gugma ngadto kang Kristo ang pagkamatinumanon sa sugo, hilabi na sa pagbalaan, pagpahulay sa adlong igpapahulay nga gihatag sa Dios dili ang Domingo. Kay wa tay mabasa sa Biblia nga ang Domingo gisugo sa Dios aron pahulayan, balaanon o himuon nga adlong igsisimba puli sa adlong igpapahulay. Kay kung naapay sugo, naon tay nangasilutan diri sa dihang naglapas sa adlong Domingo. Wala tay mabasa nga sugo ang adlong Domingo nga pahulayan o himuong balaan o igpapahulay o adlong igsisimba. Okay? Wala tay mabasa niya na. Wa sa tay mabasa nga sa dihang adunay matud pa nila, gahuna mo na magud sila nga ang Domingo sugo na sa Dios. Wa sa tay nabasa nga katong manang nanaglapas ni ini nakasala. Wa sa tay mabasa nga naman. When there's no law, there's no transgression. Kung walay kasuguan, walay paglapas. Nakaroon, wa man tayo nakita sa Biblia during Apostles' time nga ang mga apostoles sa dihang naglakaw pa ng Domingo, nakakaplag og mga tao nga naglapas sa adlong Domingo, wala tay mabasa diya. Unlike sa Sabbath nga naa tay mabasa niya na. Okay? So, salamat niya na igsoon sa imong nga pangutana niya din si Joby Campaniero.